Sakyanan nga iya sa usa sa mga barangay sa Dakpan Sugbo ang na-impound sa usa ka adlaw sa compound sa Talisay City Hall. Kinihuman nga ang 35 anyos nga driver nini ang nasutang nagmanihong hubog. Mato ni Joy Tumulak ang hipi sa City Tuda. Nga nabantayan sa mga traffic enforcers sa Cebu South Coastal Road ang usa ka L300 nga kanunay lang nag-change lane. Sa dihang gisita, nabantayan nga nanimaho kini og ilimnong magkahubog ang driver. Nangangkon kini nga padung siya magkuha sa usa ka barangay official nga anaa sa bagatang bahin sa probinsya sa Sugbo kay nag-outing. Gisyuhan og citation ticket ug reckless driving ang driver ug impound ang sakyanan. Gani nituyo ang barangay kapitan ug nihimakak nga adunay kuhaong opisyal ang driver. Sila na matud pa ang mupahamtang og silot sa driver kay nakapakita og mga dokumento nakuha pagbalik ang sakyanan sa barangay. Painumdum lang na to sa itong mga barangay officials or mga elected official or sa barangay man, etc. Dili gid exempted sa traffic law. So, dapat mo obey lang kita sa traffic law or malikaya na to ang diskusyon.